Tasad lang Miyerkules no. 29 sa July 2026 isuroy mo na ako ani among barangay Ubayon. Loon, Bohol. Okay mo ni ang balay sa akong batchmate nga sis Perlito Rilampagos no. Apita diri kay istorya mi og parte sa umaabot nga pista September 8 sa iyang ihawon. Mamista ko diri ang balay magisona no, nindot ni balay sa una galing kay naigo sa bagyong sa tong bagyuha katong Miyagi. Impas yun in taon guba gyud og nata sa barangay hall sa amua sa Ubayo no, di doon sa iyang balay bibo hinong dapita iya ha kay magabi o mahapon antos gabi daghag magduwa o basketball dire karang nindota po nagpisto ng dapita no, kay yon aron adunay mga landong-landong o hayahay ang hangin pero way magbasketball kay bantang sa init. Inani ra nga muhang dapit awan niyo kayo no, lamdag. Okay, suroy ta mo diri. Kaya makakita mo sa mo ang lugar ni among probinsya sa Loon, Bohol. Okay, sa among barangay suroy-suroy ta diri magigsunan ko adto po madto po sa ako ang amigong vlogger no. Hapit sa ta sa aning ako ang amigong kagawad kanni si Esmeraldo Marimon mo ni naglugi siya. Okay, magigsunan. Nanira ang kinabuhing probinsyano. Dito sa akong mga amigong vlogger magsuonan suot ta dire sa Kalibunan. Okay, kay mangisda ni siya mo palita og naa. Kaya imong bios day, Frank? Ako dire kay gagmay man la. Abot pagaglibo ka pin imong bios. Sa uban. Viral ka. Pero pila na imong kuan? Pila na imong? Sige ka ka-viral. Nana kay earning re? Earning? Wow. Ko kabuwan di kalimap. Bag-og bito ka. Pero padung na imong kusig imong ato pagugong Marso katapusan subudan ni. Bag-og bito. Pudali na imong daghan na imong kuan Dios. Iambot dinig tuig. Hindi ako din bisita kan patog isda. Ikita pa ko ari nga Julisyo. Kaubang vlogger ari waro kanni dali ni musikat kay lami ni jang content. Ano ang i-flex niya ang takdan ko ba? Dagat talaga yun. Ay no, dagat eh, daghan ng isa. 500 po ang views og dagat doon. Pero alay ra, sintos lang. Okay ra eh? Dugay? Kuno? Pero, ko dugay naman ko ana sa YouTube. Di naman ko nan ba? Ang ahatag kay Human ako istorya sa ako ang kaubang vlogger. Ari na po ko sa ako ang amigong kagawad mo istorya, mo isunan. Pila ka gatos eh? Hana digag abi ko kadtura. Wa oy. Pa chat ra kuno hijaw kuan daghana digag kuan. Ani ra ning kalubihana anin. Silingan? Dito di lamigin. Ay ikaw di lugiana? Pero tugila porka. Amo bahin pa kana di na. Ano ni? Oh, iya ko ay imong turno. Tajo Tajo ay. Daghana de kuy. Ano po daw kapait bugas eh. Sobra pa sa bugas na kuy. Okay, hinahinay na po ko uli ari kuy. Kay mao ni ang landahan no. Kung na ato ang nalabyan magigsunan, hinahinay na po ko uli sa mua. Ako kadag isda kay wa managat magigsunan no. Hinana ra paagi nila og maglanda o kupras dili ibuwad. Kay arita agi sa basketball court. Okay, hawan kayo ni among barangay no. Padung na ta mo pauli no, napi bay din bag-o dai no. Kaanji Ilordin wag zona no. Kani pud ka Ma'am Sheila katong maestra dito sa daycare center nga atong nalabyan dito do sa basketball court. Okay. Amo ni suri-suri mo na ko rin among barangay no, mo ni ang mga kabalayan diri kani kanang nini kailing wag zonan. Kinsay nakaila kung naminaw mao na ang mga balay nila no sa tuwa sa Lagyo Wakarig Bohol nya na yung mga kaila ni kung panganlan mo na ilang mga balay makigsunan